Salamat kayo sa mensahe sa mga alawiton nga ingon nakasaligan gayon. Kasaligan ba yun ang tulong sa Ginoo? Dili kita mag-alangan, diretso kita sa pagpawalandong sa tulong sa Ginoo. Madungog ko ninyo lahat. Ang atong mensahe karon tapla sa kagabhion, makita sa libro sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 21. Very familiar kini na bersikulo ilabi na sa mga adunay mga nangamatay. Unsa bagyon ang gisulti ni Pablo sa libro sa Pilipos 1:21. Ako magabasa nini ang tulong nagaingon kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. Let us pray. Amahan namo nga langit nun, salamat kayo tining imong pulong. Ako ang nabasa panalangin ni kini Ginoo na masabtan namo kini og tuguti ang tining imong pulong. Magadulot kayo sa kasing-kasing ni mga tao nga ani nga karon dinhiya kini nga dapit Ginoo aron sa pagduyo sa mga nagbangutan ug aron pud Ginoo na makadungog sa imong pulong. Ako ang ginasalig kinatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Mas muna ako maayong gabi sa tanan. Ang atong mensahe karon ni takna sa kagabhion, mag-isgot gihapon kita sa kamatayon apan mas isgutan nato ang kadaugan buban sa kamatayon. Kay base nagunahuna mo ba, grabe si Pastor sukad sa unang gabi hantod hapit na lang mahuman. Sige ra maghisgot og patay. Ha? Sa mga inani manggod na mga pangitabo, sagad yun ang madungog nato na wali is may tungod sa kamatayon. Dili man para mahadlok ka, kundi aron ma-remind ka nga adunay kamatayon. Kaya kung sa simbahan, dili kaayo maisgutan ang mga sermon nga para sa patay. Kaya sa simbahan, mga pagkasig, mga pagpalig-on, o uban pa na mga mensahe atong madungog dito na makatabang po sa ato while nga nagapakabuhi tanin kalikutan. Apan kining ato ang mensahe na madungog during sa adunay mamatay, makatabang labaw sa tanan sa ato ang espirituhano na kinabuhi kumanta mo talikod ining kalikutan. Now, when the Apostle Paul, sa diha nga si Apostol Pablo nagsulat niini, nasulat diha sa iglesia sa Philippi, adunay mga sirkumstansya nga iyang nasinati diha sa iyahang kinabuhi. Ano man, while nagasulat siya sa libro sa Pilipos, ning panahon na anaa siya sa bilangguan, under sa usa ka house arrest diha sa emperador o imperyo sa Roma. Ginapos ang iyahang mga kamot diha sa mga gwardya sa mao nga bilangguan. But Paul, Padre Paul was a prisoner, and yet kini nga kinatibuk-an nga sulat niya sa Pilipos nagapataas, nagapatugbaw siya sa iyahang kadaugan. How come na usa ka binilanggo nga nagsulat man siya sa usa ka libro nga naghisgot sa iyahang kadaugan? Ado na ba'y kadaugan sa usa ka binilanggo? Na kung ikaw gani bilanggo, murag kapildihan gyud nimo kana siya. Pero si Pablo, while nga naa siya sa prisuhan, ingon nga usa ka binilanggo, nagsugisulat niya ang libro sa Pilipos, ug ang libro sa Pilipos nagasugid sa iyahang kadaugan. Kini puno sa mga pulong nga mga pagdaig o mga pagmaya, o puno sa kalipay o mga pagmaya na sulat nga mao ang Pilipos. Now, ang usa ka tama tinuod nga Kristohanon, masinati gayud niya ang susama nga gibati ni Apostol Pablo. Samtang kagalawig ta rin sa kinabuhi ni kalibutan, masinati usab nato ang nagkalain-lain na mga sirkumstansya, mga kasakit, balatian, problema, kawaladon, lain-laing na matang sa kapit-o sa kinabuhi, relationship nga nangadaot, nangaguba, problemado nga relationship. Kana atong masinati while nga nagapakabuhi pa ta nining kalibutan. Si Apostol Paul sa diha nga nagpakabuhi pa siya ning kalibutan,
Uban siya nga musanong sa sugo sa Ginoo kaniya, na sinati niya ang tanan ng mga sirkunstansya sa kinabuhi. Lain-lain na mga kasakit. Mahimong mabinilanggo siya o gawas doon man. Pero kasi natin sa nagkalilain o mga nagkalilain na mga klase sa mga sirkunstansya. Ginaluto siya, ginapasakitan siya, and yet, iyahang gisulat ang libro sa Pilipos ug mingon gayon siya na kay alang kanato ang pagkinabuhi diha kang Kristo ug ang pagkamatay mao ang kadaugan. Imposible kaayo ngayon ani ang imuhang mahimong statement na diin nag-ungaw ang imong kinabuhi sa kamatayon. How come na makaingon ka nga ang kamatayon mao'y kadaugan? Samtang nagahuna-huna o nagapamalandong ko ni ini nga pulong sa Ginoo. Ako ang nasabtan nga aduna gyoy tinuod na kadaugan ang maangkon sa usa ka tawo kung anaa siya kang Hesukristo. Pero kung wala ka sa kamot ni Ginoong Hesukristo, masinati nimo ang kapildihan. Kapildihan sa kinabuhi o kapildihan sa imong kalag. Nganong nibati si Paul o kalipay bisag binilanggo siya. Tungod kay nasayod siya. Nga kini nga kasakit nga iyang nasinati, temporaryo lamang kining tanan. Mulabay lamang kining tanan. Mahanaw lamang kining tanan. Ug nagtuo siya, ngayon atubang niya sa iyang magbubuhat, nga mao si Ginoong Hesukristo, maangkon niya ang kinabuhing madaugon. Mabito na, kung gusto ta og kadaugan sa kinabuhi, while nga nagapakabuhi ta ning kalibutana, isud kaayo na maangkon. Pero maabot kanimo ang kamatayon ug naakas kamot sa Ginoo. Sigurado sama kay Pablo makaingon ka na ang kamatayon mao'y kadaugan. Si Rick kami, bago lang ko nakabalita ani siya na siya sakit na cancer, no? Sabi man ako og wala siya sakit kay bata pagod siya. Wala pa may edad niya 17. Niya lately nagapakita sa simbahan even before sa iyahang pag-admit sa hospital or Sunday karon nakasimba pa siya, then pagka si Manaha na-admit na siya sa hospital kung wala ko sa'yo. Si Rick kami, siguro dugay na niya nga napansin nga doon na siya gibati siya lawas. Siguro nadaog lang siya sa kahadlok na magpa-check up or magpa-konsulta sa doktor o tingaling gawas ana nahadlok siya kay basin og kinahanglan og dako nga kwarta. Isa man sa mga reason gud nga dili ta pa-check up. Kay last ko labi na kun tan-aw nimo murag grabe ang sakit. Murag tahadon jud ta pa-check up kay basin og tag 100,000 ang ilang pangayoon sa inyo. So but pasabot, in 17 years ni Rick kami, nabilanggo siya sa kinabuhi, nga diin, o nabilanggo siya sa iyang lawas, nga diin, taptan og sakit. Madutlan og sakit, gani ang sakit, tumitakboy sa iyaha, is cancer. Pero, nagreklamo ba niya siya sa Ginoo? Katong mga nakauban sa iyaha dito sa hospital, nakadungog ba mo nga question niya ang Ginoo? Okay, naitabo na sa iya. Sometimes, kung bilanggo kita sa ato ang lawas, nga diin mataptan og sakit, dili gyud kalabitaw dili nato mabasol atong kaugalingon kung usahay mangutana ta sa Ginoo. Ba't musubot ta o sa dili? Wala kitay manimo. Tungod kay ato ang pagpakabuhi ning kalibutana, bilanggo ta sa ato ang physical na lawas. Sama sa gingon kining atong lawas hinimok gikan sa yuta o balik nato sa yuta. Ang atong espiritu mobalik sa Ginoo, ang atong kalag moatubang sa hukmanan sa Ginoo. Siri kami inaana pud iya. Kun unsa ang iyang ibati, unsa ang iyang nasinatian karon bation usab nato o masinati usab nato na. Ni kamatay nato mobalik atong lawas sa yuta. Mo nang diha nato ibutang sa cemetery sa iyang lugkanan. Yang ato ang espiritu mo pauli na sa Ginoo. Dinato ang kalag mo atubang sa judgment sa Ginoo. Now, to those who do not believe in God, life on earth is the best.
Ano man? Katong wala mo tuo sa Ginoo, ang pinaka-best niya nga kinabuhi mao kining niya pa siya diri sa kalibutan. Ano man? Pag mo follow ka kay Jesus Christ, dili ka na kana bitaw magbantay na ka sa imong mga lihok o sa imong mga buhat ug bisan na sa imong mga tinulungan. Kay para dili ka mahimong kapandulan sa uban ng mga tao, ilabi na sa mga dili magtotoo. Pero sa diha nga wala pa ka sa kamot sa Ginoo, ang pinaka-best nimo nga kinabuhi masinati nimo. Ano man? May kagawasan ka sa pagbuhat sa tanan. Gawas lang sa pagbuhat sa supak sa balaod. Pero ang tanan nga bisag supak sa Ginoo, may kagawasan ka nga himuon nimo ang tanan. Bisyo diri, tanan nakahilayan buhaton nimo diri sa kalibutan. Walay ginatawag ang imong life diri sa kalibutan mao'y pinaka-best nga imong naangkon diha sa imong kinabuhi. But for non-Christian, alang niyatong mga alang kini sa mga dili Kristohanon, it is natural na maninguha ka sa kalibutanon na kanabitang kalibutanon na pamakasan. Kung unsa ang hugyot kanimo sa kalibutan, unsa ang ginasulsul sa imo sa kalibutan, unsa ang ginapabuhat sa imo sa kalibutan, una ang imuhang kinaham, una ang imuhang gusto. Unsa man siya? Kwarta. Pag gisgot ang kwarta, pag dili ka magtotoo, pag dili ka pag wala kay Ginoo sa imong kinabuhi, kung pwede pa lang pakamatyan nimo kini kwarta. Wala. Tanan na mga time nimo pangitaon nimo ang kwarta. Another thing, popularity. Walay tao siguro nga kung walay tao siguro nga nagunahuna nga dili siya mas mahimong sikat bisag imposible para sa iya. Gusto niya mahimo siyang ilado, daghan na kaila sa iya. And another thing, power. Gusto niya og kining gahom. Dili nang gahom na kung maka yup-yup ka, powerful na ka. Dili na mao nga gahom. Kini nga gahom nag-isgutan rin Ano bitong gusto ka og posisyon? Isa sa mga reason nganong ang tao mosulod sa politika, dili kay aron mo serbisyo. Dili lang kay para mo serbisyo sa tao, kundi dili para po mahimong powerful. Makabaton siya og gahom. Pinaagi o babatunan lang na siya pinaagi sa paggunit sa usa ka posisyon. Udagan ka og barangay captain. May position ka, may power ka diha. May control ka. So gawas sa pagserbisyo, gusto nimo og power, then prestige. Kining kadagaya. Isa may dili gusto nga magmadaugon sa kinabuhi wala na nagpakabuhi. Tanan man siguro gusto may mong dato. Isang imposible gud, pero namasin, nabasa na madato, padatuon. Now, for the Christian, it is different. Ano man, ang iyang kamatayon, mao iyang kadaugan. Kung dili man siya makasinati og kadaugan diri sa kalibutan, okay ra sa iya. Kay kabalo siya, na nagkamatay niya, kadaugan man iyang maangkon. Makunsa man ang maangkon nimo ang tanan, matud pa sa kanta ganina, bisag maako pa ang kalibutan. Bisag maimo pa ang tibuok kalibutan, pero kung mapildi pod ang imong kala, wala po ito kuslanan ang tanan. Sama sa kong gingon, tanan nimo nga gipatuluan og sigot sa kalibutan, walay imo anak. Kung mamatay ka, bisag singkusing sa imong kwarta, wala kay mabitbit anak dito kay atubang nimo sa Ginoo. Dili ko na nimo pwede na himuon nga i-bribe sa Ginoo. Namingon na lang bitaw ka sa Ginoo, igatubang dito sa hukmanan o kinigabli sa duha ka libro sa binuhatan ug libro sa kinabuhi ug pagtan-aw dito. Oy, Juan, murag wala magid imong pangalan diri Wala gyud. Ay ka nga Ginoo. Kanang pwede ba nga sekreto lang kini. Sudlan ang kulya. Bitaw koy minilyon diri Di mo na pwede badala sa langit ng minilyon nimo. Na pwede nimong gamitong pang bribe sa imuhang kaluwasan para makaangkon lang ka og luna dito sa langit. Manang tanan natong ang gihaguan sa kalibutan bulabay ra ginang tanan. Mahimong kawang ang tanan. Sama sa usa ka dato. Sa diha nga ang dato naglakaw-lakaw siya sa iyang vineyards. Sa iyang mga kaparasan, naglakaw-lakaw siya, naglantaw. Sa diha nga nakita niya nga pagka
pagka daghan sa ako ang anihunon, ana siya, nilingin siya sa iyang budiga. Kasi di man maigo sa akong budiga. Kay daghan man kayo ng akong harbisonon, gamay kayo akong budiga. So misan po siya nahunag, mingon sa ako na yung bubaon, o maghimo kong mas dako. So giguba niya, naghimo sa mas dako, o iyahang gihipusan, tanan dituan ang mga abot niya, siyang ani, umingon siya sa kaugalingon. Hala paglipay, taon o tinog, buhata ang tanan. Kaya aduna ka may daghan na mga na ipon, na igo kanimo. Pamingon ang Ginoo saya, "Hoy, buang-buang, kung kuhaon nako ang imong kinabuhi karon gabi una, kinsa man nimo ihatag?" Kinsa na may makaangkon anang mga butanga. Ano man? Tungod kay wala kay maiya anak kung mamatay siya. Ang tawag sa Ginoo saya buang-buang. Kaya naguna-una siya sa iya lamang kinabuhi. Diri sa kalibutan, wala gid siya nagtagad sa iyahang espirituhanong bahin sa iyang kinabuhi. Wala may problema madato ta. Soon, wala problema nga makasakyanan ka, makabaton ka nindot sa balay, makabaton ka og daghan ng mga appliances, makabaton ka og daghan ng mga dayan-dayan sa imong lawas, rilo, singsing, ariyos, uban pa, kwintas. Wala may problema kung makabaton ka na tanan. Basta kay giilalang nimo sa Jesucristo imong Ginoo sa imong kinabuhi. Pero kung wala kay panahon sa Ginoo o imong halang nagihurot imong panahon sa pagpangita ng mga butanga, mas maayo pang wala kay mga dayan-dayan o mga kaptangan na maangkon sa kalibutan. Kay mapildi magyapon ang imong kalag dito sa kalayan na walay pagkapalo. Anyway, nga to day mensahe kang nagagabion, to die is gain. Now, unsa ba ang ato ang mga daugan inig kamatay nato? First, we gain a better body. Inig kamatay nato tungod kay sama sa gingon kining atong lawas mo balik nato sa yuta, inig kamatay nato. Pero kung naa ka diha sa Ginoo, i-transform lang ni siya, ilisan lang ni siya sa Ginoo ug usa ka mas labing maayo nga lawas. Kining ato ang present na lawas karon, madutlan ni sa og sakit. Mubati ni sa og sakit. Ha? Bisag unsaon pa na nimo sa nos-nos para mahimong kutis porselana ang imong panit. Bukunot gyapon na uga, kututon gyapon nag-ulod, malata lang gyapon na inikamatay nimo. Pero kung naa ka diha sa kamot sa Ginoo, ilisan niya ni o kining lawas nga labing maayo. Unsa man nga lawas? Usa ka lawas nga glorified, immortalized, resurrected nga lawas. Usa ka lawas nga gitawag nga dili na madunot. Usa ka lawas nga dili na mamatay. Usa ka lawas nga dili na madutlan og sakit. Bisag unsa pa nga klase nga sakit, dili na madutlan og cancer, dili na madutlan og high blood, dili na madutlan og kining diabetes, dili na ka magka-diabetic, dili na ka masakit og sakit sa kasing-kasing, dili na ka kagiron. Kaya ilisa naman siya og incorruptible body, glorified body, usa ka lawas nga dili na madulot. Kining ato ang present na lawas, usa kini ka yuta, ediin, subject kini sa mga kasakit, mga luha, niining kinabuhi. Usa ka lawas nga matigulang, usa ka lawas nga madutlag sakit, ug labaw sa tanan, usa ka lawas nga makasinati o kamatayon. Usa ka lawas nga diin mo balik ngadto sa yuta. Apan ang kamatayon ug ang pagkabanhaw, inig kamatay nato ug unya magabanhaw kita, makaangkon kita og labing maayo nga lawas. Usa ka lawas nga dili na matigulang. Usa ka lawas nga dili na madutlan og sakit, dili na ka mag-antos og sakit. Usa ka lawas nga dili na mamatay. Mao kanay imong maangkon kung ikaw mamatay nga anaa sa kamot sa Ginoo. Mao kani ang imong maangkon kung wala nimo usiki ang imong kinabuhi diri sa kalibutan. Mao kini ang imong maangkon kung gitagaan nimo luna si Ginoong Jesucristo diha sa imong kinabuhi o diha sa imong kasing-kasing. Mao kini ang imong maangkon kung ikaw mutuo kaniya. Pero kung ikaw magbaliwala kaniya, dili magatagad kaniya diha sa imong kinabuhi, kapildihan ang imong maangkon. Ikaduha, we gain a better home.
makaangkon ka o labing maayo nga Pinoyanan kung ikaw mamatay na ana diha sa kamot ni Ginoong Hesukristo. Kining ato ang balay na ato ang naangkon dinhi sa kalibutan, kining tanan dili gayud mahimong makakumpara sa mansyon na giandam sa Ginoo didto sa usa ka anindot nga paraiso didto sa langit. Bisan pag unsa kanindot ang imong balay dito sa kalibutan, bisan pag imuha kining gigastuhan og bilyones tingali, bisag unsa kadako ug bisag unsa pa ka nindot ang beauty sa sulod niini ug bisan unsa pa kamahalon ang mga muebles diha sulod sa imo nga balay, dili kini makalupig sa balay nga giandam sa Ginoo alang kanimo kung ikaw nagahatag og pagtagad kang Ginoong Hesukristo diha sa imong kinabuhi. Atong tan-awon unsa kini nga klase nga balay nganong dili man matumbasan kini nga balay. Juan 14:1 ngadto na sa 3 ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ayaw kamo kagool diha sa inyong kasing-kasing, salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan, kung dili pa kini mao muingon ba ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo, o sa makaadto na ako o makaandam na og dapit alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og kuhaon na kamo aron nga asa ako atuwa usab kamo. See, nganong dili man malupigan ang kanindot sa balay dito sa langit bisag unsa pa kanindot sa imong balay dito sa kalibutan, tungod kay ang nag-andam dito si Hesukristo mismo, si Jesus Christ mismo. Kung imong sabton bitaw murag siya ang arkitekto sa balay, siya ang engineer, kay ingon gud siya maadto ko sa akong amahan, pag-andam ko mga lawak dito alang kanimo, pag-andam ko mansion dito alang kanimo, ug kun ako nakaandam na dito mubalik ako aron kuhaon ka, aron bisan asa ako atuwa usab ikaw. Di ba pagkanindot sa mao nga puloy-anan nga ato unyang maangkon kun kita mamatay nga adunay Kristo ang atong kinabuhi. Ingon pa, in my Father's house are many mansions. Dito sa balay sa akong amahan adunay daghan na mga mansion dito O dili pa kini tinuod, dili unta kung kamo sultihan niini na ako mulakaw moadto dito pag-andam og dapit alang kaninyo. Pagkanindot sa saad sa Ginoo na inigbalik niya, wala akong gingon, maabtan ka man sa kamatayon o maabtan ka inigbalik sa Ginoo, pagkalami pamalandungan kay makita nimo sa imong mga mata ang balay nga imong pagapuy-an, usa ka balay nga dili pareha sa imong balay diri sa kalibutan. Unang ayaw kabalaka kun dili nindot imong puloy-anan, kay ilisa na sa Ginoo man siya. Ayaw kabalaka kung busluton ng imong atop sa imong balay kay wala pa kay ikapalit og sin. Ayaw kabalaka kung medyo kabil-kabil lang usa ang bumbong sa imong balay kay wala pa kay ikapalit og hollow blocks. Basta kay pangalagad lang sa Ginoo. Kay usay mahinla manguntaan na. Di sa ko musimba, di sa ko mga lagad sa Ginoo kay ako sang unahon ning akong balay na makapalit ko og mga materyales kay para mahuman ako ni mga bisag Domingo utangon nimo. Hala paningkamot kay para lang mahayahay imong pabuyo di sa kalibutan, komportable ang imong puy-an. Pero isuon biyaan nimo ng tanan. Dito matay nila. Unya dili na makakumpara unya sa balay dito sa langit na giandam sa Ginoo sa imong nganong imo man ang unahon sa pag-atiman, nganong unahon man nimo sa paghuman nga wala pa gani nimo masugdi ang imuhang espirituhanong bahin sa imong kinabuhi. Manaayaw kayo usiki ang imong oras, panahon, ang imong kinabuhi sa pagpangita sa mga butang nga lumalabay o pag-apas sa hangin nga dili nimo maapas. Ikatulo, payo padria. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. See, tanawa, mubalik si Jesus Christ, kuhaon kaniya, kung siya nakaandam na og lawak alang kanimo. Ang Philippians 1:23 nag-ingon, for I am a strait betwixt two, having a desire to depart and to be with Christ, which is far
better. Even si Apostol Paul na himutang siya sa pagpili sa duha. Kung magpabilin ba siya sa kalibutan, pero mas gipili niya nga muadto sa laing kalibutan kay mas labaw to nga maanindot. Mas lami daw dito nga makauban nimo si Jesucristo. Wala kung sa paman imuhang kining usik-usikan diri sa kalibutan. Anong usikan pa man nimo imong kinabuhi ug ang imong oras sa mga butang nga lumalabay ug mga butang dili man lang nimo madala ini kamatay. Mga butang nga dili makatabang sa imong kaluwasan. Kaya kung gusto ka nga kining himuon nga adunahan sa Ginoo, o bisan na lang kanang abundansya, kanang ay walay nga medyo comfortable o comfortable nga puyan, medyo na ay panginabuhian, hindi man kaya na sa Ginoo. Wala kay problema. Kaya ka pa datuon sa Ginoo. Kayo sa mo gud atong unahuna nga probag atong unahuna nga ang pagpangalagan sa Ginoo babag sa ato ang pag-asenso sa kalibutan. Kaya imbis ang panahon nga akong ipanarbaho, mato na nung ko sa simbahan. So babag siya sa akong pag-uswag unta sa kalibutan. Pero mali kay suon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon in Matthew 6:33, una nga pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang mga butang ihatag niya diha kanila. Kaklaro sa ingon sa Ginoo nga unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang mga butang ikadugang niya diha kanila. Unsa mga butang nga niya? Mga butang nga literal nga imuhang gikinahanglan, like balay, mga butang, kwarta, mga alahas, ano sa magyod, trabaho, sakyanan, ang inabuhian, mga butang. Pwede na ang ihatag sa Ginoo sa imo. Dili na ihikaw sa Ginoo sa imo basta kay tagaan lang nimo siya og unang bili diha sa imong kinabuhi. Another thing is we gain a better inheritance. Makaangkon kita o kanang bitang mapanunod. Unsa man atong mapanunod? Our final reward dili diri sa kalibutan but it is in heaven. Diri sa kalibutan murag makaingon ka murag wala may dili man rewarding ang tanan akong mga paghago diri sa kalibutan. Igsoon basta mga lagad ka sa Ginoo, rewarding na siya nga kamatayon. Ug kana maangkon nimo dito sa langit. Ikaupat, we gain a better fellowship. Anong makaangkon man ta og mas labing maayong panagtigom ini kamatay nato. Tungod kay dinhi sa kalibutan na atong gipuy-an, ani kita sa usa ka dissolving family circle dinhi kalibutan. Atong mama mamatay, atong papa mamatay, atong igsuon mamatay, atong anak mamatay, atong mga lula lulo mga matay, mga close friends nato mga matay. Kini nga naguba nga circle, iya kining pandayon unya dito sa langit. Why? Tungod kay kining imuhang mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay nga naa diha sa kamot sa Ginoo, aduna unya fellowship na mahitabo dito sa langit. Katong imong lulo, lula, mama, papa nga namatay nga naa sila sa kamot sa Ginoo, makita nimo sila unya nawong to nawong. Di ba exciting kaayo na siya? Na gimingaw ka sa mga mitaliwan nimo sa minahal sa kinabuhi. Gimingaw ka sa ilaha. So exciting kaayo na kamatay nimo makita na gid nimo ang mga tao nga ikamingawan nimo sulod sa taas na panahon. Apan subo pa malandungon nga kini nga circle usab mahimo nga dili buo. Ano man? Kung kay basin, kung dili man ikaw ang naa sa langit, basin sila tuwa sa impyerno. Kung dili man sila naa sa impyerno o kung tuwa man sa langit, basig ikaw padulong pod sa impyerno. Kay doon na lagi langit ug impyerno. Mao na nga atong siguradon nga didto ta sa langit mo paingon. Ug samtang wala pa ta mo biya nining kalibutan na ato ang isugilon kini nga maayo nga balita sa atong mga minahal sa kinabuhi aron unya inig mamatay usab sila kinsa man sa inyo ang mahiuna o kinsa man ang maulahi aduna unyay fellowship nga mahitabo dito sa langit. Kay magkita ay mangyapon mo. Ha? Nauna lang sila. Mabitan sa Kristohanon, pag ang tao mamatay nga Kristohanon, ang Kristohanon na maingon mo kanang mamumusta sa iya ha. Maingon din siya nga. For example, namatay iyahang bana. Haning
see you in the morning. I will not say goodbye, but say see you in the morning. Ano naman? Dili sa mingon nga goodbye tungod kay magkita ang magyapon sila pagkauna. Ano sa aman na siya? Hindi kumatay po siya. Nauna lang siya katulog. Nauna lang siya ubiyahe. Kumbaga murag niya na ba? Una lang dito sa Manila, mapas ako sunod adlaw. Anang kamatay. Pero kung, for example, sa kami, nauna lang siya. Sa dapit, nga diin dito po, dapat ang imong adtuan. Sa langit. Kumbaga mo ka, I will not say goodbye to you, Rikami, but I will say, see you in the morning. Kita lang ta, ugma, buhon. Una-una lang. Ano ang kamatayon? Mahimong wala sa imong karon, pero nauna lang siya sa kadapit kaya inyong tagpuanan. And katapusan, ini kamatay nato, ingon pa, Jesus is there. If for me to live is Christ, than to die is gain. Kung alang kanako ang pagkinabuhi diha kang Kristo, ang pagkamatay mao ang kadaugan. Apan igsuon, kung alang kanimo ang pagkinabuhi diha lang sa kwarta, ang kamatayon nimo kapildihan. Kung alang kanimo ang pagkinabuhi para lang sa imong kagalingon, ang imong kamatayon mo'y imong kapildihan. Kung alang kanimo ang pagkinabuhi diha lamang sa ambisyon diri sa kinabuhia, ang imong kamatayon mo'y imong kapildihan. Kung alang kanimo ang pagkinabuhi diha lang sa sala, maglunang diha sa sala, ang imong kamatayon mo'y imong kapildihan. But kung alang kanimo ang pagkinabuhi diha kang Jesucristo, ang imong kamatayon mo'y imong kadaugan. Una, kung gusto kag kadaugan, dili lang aning buhi pa ka, kundi bisag kuman ka na mubiyakin kalibutan na. Kada luna sa Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Dili pa man ulahi ang tanan. Ayaw pag salig nga bata pa ka. Ayaw pag salig nga batang nga linghod pa ang imong lawas. Healthy pa, wala pay sakit. Ayaw pag salig nga lig-on pa ng lawasa. Ayaw pag salig nga wala kay balatian na gibatit karon. Gamita ka na siya nga kahigayunan na maila nimo si Jesucristo. Una pa man maulahi ang tanan. Kay kung naa na ka sa sulod nga kwarto nga gamay, wala na ipagbalik. Atubangon nimo ang penalty sa imong gibuhat o sa imong gidesisyonan human ka o ni atong buhi pa ka. Kung gidesisyonan nimo nga baliwalaon nimo si Jesucristo sa imong kinabuhi, manubag ka sa Ginoo. Ug kabalo na ka nga ang bayad niya na mao ang kamatayon. Pero kung nagdesisyon ka na tagaag panahon ang Dios sa imong kinabuhi, mga lagad sa Ginoo sa tangbuhi ka, maibaluan nimo. Meaning atubang nimo sa hukmanan, makaangkon ka o kinabuhi na walay katapusan. Nga mao ang pagpuyo sa palasyo nagiandam sa Ginoo alang kanimo kanakong o kanatong tanan nga nagtuo kang Jesucristo. Yang na pa ang tanan sa pagtindog, and let us pray. Amahan namo nga langit nun, salamat kayo Ginoo sa imong mensahe. Alang kanamo itaknaa sa kagabihon. Salamat Ginoo sa mga igdulungog o sa mga presensya nga gihatag nila, gigahin aron sa pagpamalandong sa imong pulong Ginoo. Ako nagaampo Ginoo, na dili unta kini mahimong kawang diha sa ilang kinabuhi. Nang ilang nga matag pulong na ilang nadungog Ginoo, magsilbi unta kini nga giya o iwag diha sa ilang dalan aron nga makaplagan nila ikaw ingon nga ilahang Ginoo ug manluluwas sa ilang kinabuhi. Lord, I pray na padayon usab ka na lig-on ning Mandak family. Pagakupay sa ilang mga kasug-anan ug padayon na magabubo sa ilang mga panginahanglanon hangtod sa Huwebes Ginoo sa katapusan nga kapahunglayan sa lawas ni Rikami Ginoo. Kung ang ginasalig o ginatugyan kanimong tanan, in Jesus' name I pray. Amen. Maayong gabi sa tanan, salamat ug usab sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo.